Mga atleta ug supporting personnel nga musalmot sa Central Visayas Regional Athletic Association meet gigahinan sa Talisay City Government og 8 milyones pesos isip suporta. Ani ang report ni Marie Dumabok. Mato di Talisay City DepEd Schools Division Superintendent Dr. Arden Munisit nga mukapin sa 800 ang ilang delegado alang sa Sivira 2023. Kapin sa 500 niini ang mga atleta moadto sa Carcar City aron makapahilo na. Ang Talisay City Government gawas sa pag-abaga sa ilang mga gikinahanglan sama sa pagkaon ug mga ekipo nihatag usab og allowance sa mga atleta. Ug tungod sa kainit sa panahon, usa sa gipasiguro ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas mao ang supply sa tubig. Sa mga athletes, several times akong gipasabot nila nga the city government of Talisay has given us full support to more than 8 million ang gihatag ni Mayor Samsam to support our athletes. So inana ka supportive ang atong city government yang amo radyong ikasukli sa suporta sa city government of Talisay will be to do our best nga makadala jud ta gold. Allowances, food, transportation, their uniforms, and all their necessary needs. Ang ako ramang yung giingon, di ko gusto na ikaabot ito lumura la itong mga bata, inikita nila na wasta uniforme o na ipagkukuwang. So we want to be as helpful as possible to all our students and participants. Pero nagbutang mga drums dito na constant mo adto atong water tanker para ma-fill up ang mga drums ito. Gibog na usab ang tracker team sa DepEd sa Dakbayan sa Talisay nga gilangkuban sa mga magtutudlo, prinsipal ug uban pang DepEd personnel aron masiguro ang kaluwasan ug seguridad sa tanan. Ang team maoy monitor sa mga atleta ilabi na nga ang ilang billeting area anaa sa Sangat National High School ug Elementary School sa lungsod sa San Fernando. Involved lang ni sa emergency situation kanang emergency gyud og main gyud purpose ani to keep track and to make our learners safe. Duna sad mi mga medical component and naasad tay standby nga ambulance. Ang Sivira gikatakdang magsugod karong Abril 24 hangtod sa Abril 28 nga himuon diha sa Dakbayan sa Carcar. Ako si Marie Dumabok. GMA Regional TV Live.